Mga Buhat Kapitulo 26. Si Agripa mingon kang Pablo, gitugutan ka pagpanalipod sa imong kaugalingon. Unya, giisa ni Pablo ang iyang kamot ug miingon, Hari Agripa, giisip ko nga ako palaran tungod kay karong adlaw sa imong atubangan, makapanalipod ako sa akong kaugalingon batok sa tanang gipasangil kanako sa mga Hudiyo. Labi na gayud kay sinati ka man kaayo sa tanang pamatasan ug mga kabangian sa mga Hudiyo. Busa naghangyo ako kanimo sa pagpamati kanako uban ang pailog. Ang tanang Hudiyo na sinati sa akong pagkinabuhi sukad sa akong pagkabatan-on didto sa akong kaugalingong nasod ug sa Jerusalem. Kung gusto lamang sila, makapamatuod sila kay dugay na silang nasayod, nga sukad sa sinugdan nagkinabuhi ako nga usa sa mga Pariseo, ang labing mahingpit nga pundok sa atong relihiyon. Ug karon ani ako sanglit gikiha man tungod kay naglaom ako sa saad sa Dios ngadto sa atong katigulangan. Ang saad nga gilauman nga madawat sa 12 ka banay sa atong katawhan samtang nagsimba sila sa Dios adlaw ug gabii. Ug tungod sa maong paglaom, kamahalan, gikiha ako sa mga Hudiyo. Nganong dili man gayud kamo makatuo nga banhawon sa Dios ang mga patay? Ako mismo mituo kaniadto nga akong katungdanan ang pagbuhat kutob sa akong mahimo batok sa ngalan ni Jesus nga taga Nazaret. Mao kini ang akong gibuhat dito sa Jerusalem. Gihatagan ako og awtoridad sa mga kadagkuan sa mga pari sa pagbilanggo sa daghang mga magtutuo ug sa dihang gisilutan sila sa kamatayon. Miuyon ako sa hukom. Sa makadaghan, gipakastigo ko sila dito sa mga sinagoga o gipugos pagbiya sa ilang pagtuo. Dako kaayo ang akong kasuko, nga tungod niini, gigukod ko pa sila hangtod sa mga syudad sa laing nasod. Mao kini ang akong tuyo sa pag-adto sa Damasco uban sa awtoridad ug mga sugo sa mga kadagkuan sa mga pari. Unya sa udtong tutok samtang nagpanaw ako kamahalan, nakita ko gikan sa langit ang kahayag nga sulaw pa kay sa adlaw, nga midan-ag libot kanako ug sa akong mga kauban. Nangatumbak kaming tanan sa yuta ug nakadungog ko og tingog nga misulti kanako sa pinilungang Hebreo. Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako? Ikaw ra ang masakitan sa imong pagtindak sa kinalinsang kahoy. Kinsa ka man? Ginoo, nangutana ako. Ug ang Ginoo mitubag, ako si Jesus nga imong gilutos. Apan tindog, kay nagpakita ako kanimo aron himuon ko ikaw nga akong sulugoon. Isulti sa uban nga imong nakita karon ug ang ako unyang ipakita kanimo. Panalipdan ko ikaw gikan sa katawhan sa Israel ug sa mga dili Hudiyo nga mao ang katawhan nga paadtuan ko kanimo. Ikaw magpabuka sa ilang mga mata ug magtultol kanila gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag ug gikan sa gahom sa ni Satanas ngadto sa Dios aron pinaagi sa ilang pagtuo kanako mapasaylo ang ilang mga sala ug madawat nila ang ilang dapit uban sa katawhan nga gibalaan sa Dios. Busa, Hari Agripa, wala ako mosupak sa panan-awon nga gikan sa langit. Nagwali ako dito sa Damasco ug sa Jerusalem ug unya sa tibok nasod sa mga Hudiyo ug sa mga dili Hudiyo nga maghinulsol sila ug mamalik sa Dios ug magbuhat sa mga butang nga magpaila nga nabag-o na sila. Tungod niini gidakop ako sa mga Hudiyo dito sa templo ug gilaon ta akong patyon. Apan hangtod niining adlaw, gibuligan ako sa Dios busa niya ako nagmatuod ngadto sa tanan. Timawa sila o bantugan.
Ang gisulti ko mao lamang ang gisulti sa mga propeta ug ni Moises nga mahitabo nga ang Mesiyas kinahanglang mamatay ug siya mao ang unang mabanhaw gikan sa mga patay aron pagsangyaw sa mensahe sa kahayag ngadto sa mga Hudiyo ug sa mga dili Hudiyo. Samtang nanalipod si Pablo sa iyang kaugalingon niining paagiha, gisinggitan siya ni Festo, "Nabuang ka, Pablo? Ang naghinubra mong kahibalo maoy nakapabuang kanimo." Apan si Pablo mitubag, "Wala ako mabuang, talahurong Festo. Ang akong gisulti matuod ug tarong. Nagsulti ako kang Haring Agripa sa walay lipod-lipod kay nasayod man siya niining mga butanga. Siguro ako nga nasayran niya kining tanan kay wala man kini mahitabo sa tago. Hari Agripa, nagtuo ka ba sa mga propeta? Nasayod ako nga nagtuo ka." Si Agripa miingon kang Pablo, "Nagtuo ka ba nga makabig mo ako pagka-Kristohanon sulod lamang sa mubong panahon?" Si Pablo mitubag, "Sa madugay o madali, ang akong pag-ampo sa Dios mao nga ikaw ug kamong tanan nga namati kanako karon mahisama kanako apan dili kinadinahan." Unya mitindog ang hari, ang gobernador, si Bernice ug ang tanang nanambong uban kanila. Ug sa ilang pagpahawa nag-ingnanay sila. Ining tawhana dili angay patyon o bilangguon kay wala man siya nahimong daotan. Unya si Agripa miingon kang Festo, "Kining tawhana mahimo untang buhian kun wala pa niya isang-at ngadto sa emperador ang iyang kaso." Mga Buhat Kapitulo 26.